Girekomendar gihapon ni City Health Office kon CHO Chief Dr. Ashley Lopez ang pagpabilin sa mandatory wearing face mask dinhi sa Dakbayan. Sa iSpeak Forum, gibutyag ni Lopez, tungod adunay gihapoy community transmission sa COVID-19, mas labing maayo nga magsuot gihapon ang katawhan og face mask karong tuiga. I would like to recommend that we maintain the imposition of mandatory wearing of face mask until at least the end of the year. Okay, napakay wala pa kanang humansa kung battle against the COVID-19. Gipasabot ni ini sa gipang impusara sa minimum public health standards sukad sa pagsugod sa pandemya, kini na lang ang nagpabilin ug dako gihapong tabang sa pagpugong sa pagkuyanap sa COVID-19. Gitataw ni Lopez adunay diskresyon ang kada local government units kung mosunod sa dili na mandatory kon optional nga pagsuot sa face mask nga gihimo sa Cebu province. Mag-agad usab ang desisyon sa Davao COVID-19 Task Force kung optional na lang ang pagsuot sa face mask dinhi sa Dakbayan. Sa COVID-19 cases report sa COVID-19 Task Force, adunay 438 cases ang syudad. Sa Morbidity Week 35, gikan Agosto 28 ngadto sa Setyembre 4, 2022, 13 ang natalang namatay ug 96.5% ang naka-recover sa mga pasyente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.